Ayan pre, kaning baka nimo. Ato na lagi ng bayarag 10 million. Laayap panahon na. Kalayo sa kong gisuroy. Wapoy ko kitag hayop nga akong paliton. Sao naman lang ani eh. Pila lang akong kwarta dere. Mentag makapag na kong hayop ron ako mapalit. Padayon tadi sa unahan eh. Uy. Lah. Mao masiguro ikaw yang giingon nila atong asuwangan. Delikado ni. Pero pasi deg diri ko swertihon. Ngarion tani be. Yung murag na may bakan nugwes luyo. Ada tao ba nga nugwes sa bakas luyo? Basi ma hali na kay murag baligya siguro na kay murag nagtuktok. Kini akong baka. Naagid si Dido mo palitan eh. Ibaligya ko ni. Bisag 5 million lang. Kaya nagnihit ang pangwarta eh. Lah. Mao gini kahoy agit. Kaysa punuan palandaan oh. Mura nga impacto king kanto ug si repente. Rang nang istar. Ikaw ka? Kumpiyansa ka diri na. Narabay manggukod ring mga engkanto. O mao ba nay? Tinuod gid na mga engkanto dre. Masayad ka ng unta. Tinuod gid na mga istorya nila nga. Abi ko man nag-joke-joke na ay. Lapi ato nay. Kinibaka nimo ba? Tinga man day. Kung palit ka? Unoy. Kay ganina pa ko sig suro-suro, wagi ko kapag. Lapi ato kining baka mo. Imo man kani baligya. Sa pila presyo ni man eh. Kay basig ma sabutan tani. 5 million akong baligyaan eh. Grabe mahala po na yun eh. Mga kuan lang ninoy. Kaya sa akong bana-bana, medyo may pagkadaot na siya. 10 million. Ako na dadaan 10 million. Grabe mahala sa 5 million na. 10 million on, dana. Aw digi ko itugod git. 5 million ng baligyan ako. Digi mo gini tantong daot. Adi magunoy. Kaya ako dugay na kong parapalit. Suito na ko ani. Oh, sa purmas yung baka nimo. Sa purma pala sa baka nimo. Lamisahan. Oh, pwede ma ano? 10 million lang ginunay. Di ni madag 5 million, 10 million on. Karon na bayaran ko ni. Unsa ni kanon ni kakasabot? 5 million akong ibaligyan eh. Yang hangyo ni mag 10 million. Unsa man ka? Iya ba ka? Sige na itugot na okay. Bayaran ko dai na. Samok pa nitong hanan, di ba? Basunti ka rin. Kaning baka ni mo. Ato na lagi ng bayarag 10 million. 1 million lagi pre. Eh. Katambok lang baka ha? Pak na naman 10 million. Samukan kay kantuhana ka. Pre, kaning baka ni mo pre. Ato na yung pangalan pre. Million ako balit ani. Ay baligya. Ug mao na. Balik ko na lang ko na sa sunod. Lagi. 5 million akong baligya. Yang hangyo ni mag 10 million. Pauli ka pa. Katambok ni baka nako. Awa. Tambok kayo. Way daot. Kalago tawhana. Halo bra. Jamescape TV. Shout out sa iyo, idol. Jerven Abehuela. Shout out din sa'yo.
Julius TV. Shout out sa'yo, Lodi. Ibana Michaelito from Bicol. Shout out sa'yo, Lodi. Regine Husga. Shout out sa'yo. Eglimar Cunel. Shout out sa'yo, Lodi. Husga TV. Shout out sa'yo, Lodi. Felipo Lisis. Shout out sa'yo. Kuya Ax. Shout out sa'yo, Lodi. Maria F. Husga. Shout out sa'yo. Yuji Pilayo Monzales. Shout out sa'yo. Giselle Colyamat. Shout out sa'yo din. Loyjan Tagalog. Shout out sa'yo. Idol. Janlo Tagalog. Shout out sa'yo. Istigwa po ka. Ramjin Dumuran. Shout out sa'yo, te. Jeffrey Husga. Shout Shout out sa'yo, out sa'yo, Kuya bay. Bay. Kadra sa trabaho Kung nimo. sa mong trabaho, amping dira permente. Oh, daghang kayong salamat. Maayong hapon. Pilipinas. Mayong hapon, Pilipinas. Bye-bye.